kanang membro o dili membro sa basis o labi na sa atong founder Dr. Irwidin. Sige po na kumuingon ayong buntag kaninyong tanan. Natalog ako sa Ebanghelyo sa pagtuo nga ipakita ni Pedro ngadto sa atong Ginoo nga ni-reflect usab kini sa akong pagtuo mismo isip Kristiyano. Sa mga higayon diin ako nag-ampo sub-subsan nga nag-ampo dasi kayo nag-ampo akong nabati ang gahom sa Ginoo nga anaa nag-iya niyo kanako o kini naghatag kanako kalikuan o lisod kaayo o kanon sa gahom sa kamit-ngit ay sa laing pagka-istorya kung anaa ako sa estado nga ligon kayo ang akong pagsalig pagtuo kaniya. Wala ay kinanglala nga ako hadlok sa nasa ko paingon. Samtang ipakita ni Pedro ang pagkibra sa iyang pagsalig tungod sa hangin nga iyang nakita. May sugod siya pagkaunlod. Ako puning nakita sa akong pagtuo sa Ginoo nga sa dihang muhinay ang akong pag-ampo, muhinay ang akong mga buluhaton sa pagtuo, anausap ang mga problema mo abot personal at saka kini spiritual ay mga higayon dili nako matuman ang ako mga kaakuhan ako kining nasinati nga dili gyud maayo ang sangkutan mao nga pahinumdum kini kanako nga kinahanglan ang akong pagtuo dili gyud nako tagaan ug higayon ang yawa nga mo paminos baga sa bulyo pa sa radyo na di na kong tagaan higayon nga siya mo paubos ni ini kung anaa ako sa estado na gusto kayo nga akong pagtuo. So meaning magbantay yun ako kaya nagkidaiyan kayo ang mga pamaagi sa yawa kung saan niya pagpukan ang akong akong pagtuo nga ito sa Ginoo. By the way, sa atong kalendaryo karon akong nakita may karong adlaw piyesta alang kang Saint John Mary Vianney ang patron sa atong mga kaparian nga nataon niya atong 1766 ug namatay 1859. Mubo lang ang akong hinumduman sa kinabuhi ni Saint John Vianney. Samtang nagtungha siya sa kanabang seminaryo dito sa Lyons sa nag-edad 20, nakita nga naglisod siya sa pagtuon ingnon talang luya kayo ang kinibang estado sa iyang pagtungha sa iyang pagkatapon sa philosophy o kanang theological nga pagtuon. Very hard mag-isod kayo niya nga sa atong pinulungan medyo dili kaayo maantigo no? Sa eskwelahan ni si Saint John Maria Vianney. So dili siya matawag na blind yun, dili sama sa ubang mga seminarista nga kuwan yun
mantigo gyud sa klase. O samtang ang rektor sa seminaryo naguna-una nga, uy, apiki manig utok ni si Jan. Naguna-una siya nga i-dismiss niya niya paundamo niya sa seminaryo kay apiki lagi ko utok. Pero ang obispo naingon, the church wants not only learned priests but even more holy ones. Kini kong pagkabalaan sa akong nasabtan ni ining pinon sa obispo. Wala man ibasig nga bright ka. Bisan pag slow learner ka, dili ka kaayo bright. Apan ang pribilehiyo sa kasantos, anaay hapon kanimo, anaay hapon ka ato. So, natandog po ko ng giingon sa obispo ba. Nga dili, importante, makatabang. Kung ikaw usap ka, bride, maayo ka matudlo, magkatabang na, pero dili na mo ipasihan sa kasantos. Gani kung ako pa nang i-share ni uban rin, ipakita gani, nga minsan dili bride, patawag tang bride si Saint John Loyabiani, apa na mo siyang epektibo nga pare dito sa iyang lugar. Siguro, maingon na lang ko nga, kita karon nga nagpaminaw, dili nato i-look down ang atong kaugalingon. Kung ibati nato nga apili tag-utok, dili na siya babag sa kasantos, sa panawagan sa Ginoo kanato nga mahimot ang balaan. Ang ato lang nga matinud-anan ta sa atong pagtuo, nahigugma kapag ayon sa Diyos, nga atong paningkamutan ng atong pagtuo, sama sa pagtuo ni Pedro sa Ebanghelyo, nga sa dihang ligon kayo ang iyong pagtuo, wala mabalda sa hangin ngayang nakita, nakita ang gahong pinagkalakaw man sa tubig, apan sa dihang nagsugod siya kahadlok sa hangin ngayang nakita, well, nagsugod po siya kaunlon. Mauna, pahinumdum natong mga anak sa Diyos na kinahanglan ng atong pagtuo, hindi nato paubsa. Stay tuned nga taas para na mo epekto, mulihog ang gahong si Ginoo yung dito nato. Daghang salamat, uspod po, mayong buntag sa tanan. Salamat sa imong kapit. Sa kaya 11 years